The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:5-6. In these verses, Apostle Paul explains that there are only two kinds of people in this world: those who are of the flesh and those who are of the Spirit. Those who are living their life according to the flesh do set their minds of the flesh, but those who are living their life according to the Spirit do set their minds of the Spirit. For the mind set of the flesh is death, but the mind set on the Spirit is life and peace. Verse 14, he further said, for those who are being led by the Spirit of God, these are sons of God. Proverbs 19-20, or verse 20, hear counsel and receive instruction, that thou mayest be wise in thy latter end. 2 Timothy 3:1-5. But know this, that in the last days perilous times will come, for men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. 1 John 2:17, and the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Before we start our Bible study nining adlaw, samas na andan, ikinahanglan nga itong pangandam sa atong kaugalingon. Tagsa nato ka kalag, kinahanglan itong susiyon kung napabay mga sala. Kay kung dili nato kinisugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahal, kini mahimo lamang babag. They become barriers to our study of the Word of God. Busa, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique or recovery technique, nga nag-ingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you unbeliever, the issue you are facing is not confession of sins, it is faith on the Lord Jesus Christ. Use your free will and make the most important decision, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, sa hilom magampot la. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again for this opportunity nga imong gihatag kanamo karon. Imo kami gidala dinhi sa magaw sa parong kami padayon sa among spiritual momentum, our duty as your children to feed our soul with your word by studying it,
by learning it, understanding it, and believing in it, and using it in our everyday spiritual life. Salamat kay kini grasya o Dios. Bisan pa niya mong kinabuhi, umani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, niya pa kita magadupot sa itong tunanan nga giuluhan o living the dynamic life in the devil's world. Unas tanan. Atong ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon, okay? Ako kang gingnan nga atong isgutan karon mo na ang post-salvation spiritual life. Kay mo man kini ang atong uluhan living the dynamic life in the midst of this kalibutan nga gigamhan ni Satanas ang nagunang kaaway sa Dios. Now, human nga ang tao maluwas, human siya mutuo kang Ginoong Hesukristo nga iyang manluluwas, gimanduan siya diha sa 2 Pedro 3:18 to grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. O unsaon kini pagbuhat? Kini nga tong ginabuhat, pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Apan unas tanan, the newly born again believer is made to understand nga kining musunod nga mga butang have actually happened in that very instant nga iyang gituuhan si Kristo. Ug mao kini ang mga nagpanghitabo kaniya. Gisuluban siya sa kinabuhing dayon, John 3:36. Giisipan siya sa pagkamatarong sa Dios, plus R, perfect righteousness. Kung mutanaw ng Diyos nga mahan kaniya, dili na siya hinukman, kundi na matarong na. Unsa pa? Gipasaylo na ang tanan niya mga sala. He was forgiven and cleansed of the unpardonable sin. Niadtong sala nga dili na mapasaylo, gipapas na kadto. Gipa na kadtong tanan once and for all. Kunyang iyangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Unya diha na himo na siyang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Gawas pa niya na musugod na siya sa pagkinabuhi sa usa ka kinabuhi with a purpose, meaning, and with definition. Nahimo na siya nga may puruhan nga mahimong mananaog sa kinabuhi and in the life hereafter. Siya nahimo ng midawat recipient sa espirituhanong gasa gihatag sa Dios nga Espiritu Santo kaniya. Ug siya midawat sa kapatan ka mga butang nga gisangkap sa Dios Espiritu Santo. Siya gitawag na og santos. Yes, binalaan na siya. Gitawag na siyang magtutuo, Kristohanon. Nahimo na siyang citizen of heaven, Philippians 3:20. Ug nahimo na siyang sakop sa gitawag og ecclesia, the called out ones. Nahimo na siyang hingpit diha ni Ginoong Hesukristo. Nabot sabot dili kay hingpit na gyud siya. He becomes complete. Ang buti pa sabot na kumplito siya diha ni Kristo, completely secure. Og dili na siya mahimulag kang Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Og siya gisilyuhan o gitimbrihan sa Espiritu Santo. So these are the things that every believer availed of o nakapahimulos. And now, he anticipates while he is still in phase 2
sa plano sa Dios. Kay kini human siya maluwas, musuod naman siya sa plano sa Dios. So kini ang ikaduhang bahin sa plano sa Dios, the phase 2 of God's plan. So, mao kini ang iyang ma-anticipate nga iyang palaabuton, wa na siya ay pagkahinukman, no more condemnation, Roma 8:1. He will be absent in the body, face to face with the Lord, kung kwaon na siya. Takna na panahon na nga kwaon siya. 2 Corinthians 5:8. Wa na'y kasakit dito, wa na'y kaguol, wa na'y luha, wa na'y pag-antos, wala na'y kamatayon, kay ang daang mga butang nangagi na. Pinadayag 21:4. Og tuwa na'y giandam sa Dios alang kaniya nga bag-ong puloy-anan, a new home in heaven. Unsa ka mansyon kini ang hulagway sa pulong sa Dios. John 14:1-6. Unya naa na siya eternal inheritance. Dayon nga panulundon. 1 Peter 1:4-8. Og siya masayod na, mahibaw na, nga he has a better recognition of eternal life. John 20:31. Og siya nagapaabot na usa ka binanhaw nga lawas. Resurrection body. John 11:25. 1 Corinthians 15:51-57. 1 John 3:1-2, Philippians 3:21, o uban pa nga mga passages. No, ang mando sa Dios sa matag magtotoo, anha nato mabasa des Colossus 2:6 nga nagaingon sa in English, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Now, ang giya inunta guide sa matag magtutuo sa iyang bag-ong karon nga espiritualong kinabuhi, mao kining mosunod. Si Ginoong Jesucristo mao ang best friend sa magtutuo. Si Ginoong Jesucristo is a faithful friend. Gawas pa, si Ginoong Jesucristo maoray dili kasagaran nga persona sa tibuok universo tungod sa iyang hypostatic union, God and man at the same time. Gawas pa niya na si Ginoong Jesucristo maoray bugtong tinuod, matuod, bugos nga ingnon ta celebrity nga dili na gud siya he will never fade. Dili na. Siya ra gyud ang genuine celebrity who never fades. And he is always thinking about you, magtotoo, and always wants what is best for you. Siya, he considers you so important nga siya misakripisyo siyang kauglingon alang kanimo. Nahimo siyang puli sa imong dapit. Samtang siya gibitay, gilansang dito sa cross. Siya ra ba ang mugna, mibuhat sa universo, ug siya ang nagakontrolar niini karon mismo. Now, nothing in the universe, why may tabo nining universo, gawas nga tugutan ni Ginoong Jesucristo nga mahitabo. Nothing in the universe happens unless the Lord Jesus Christ permits it to happen. He is always by your side. He gives you His strength and power. He comforts you. O siya walay sinugdanan ni katapusan. He is the Alpha and Omega. He is the model of humility. Modelo siya sa mapaubsanon. Ug siya ang bayani sa matag magtotoo. Migamit ra ba siya sa samang doktrina nga
gisangkap sa Dios kanimo. Yes, our Lord Jesus Christ used the same doctrine that God has given you. He is the one who controls history. Siya ang dumala sa kasaysayan karon. Ang matag magtutuo is eternally in union with Christ. Na dugtong naiusa na ang magtutuo ngadto kang Ginoo Hesukristo hangtod sa wala nay katapusan. Mao nga ang matag magtutuo gimanduan sa Dios sa paglakat uban sa Ginoo. To walk with the Lord. Og kining paglakaw o paglakat uban sa Ginoo sama ra kini walking in life. It's just like walking in life. Musugod ka somewhere, right? Ang una nimong lakang mao nay kinalisdan. Now by the way, ang pulong nga Christ mahimo kini nga spell out like this. Christ. C stands for constancy. Unsa may constancy? Well, it's your ability to be consistent. Okay? Kanang makanunayon, nagmapadinayunon, consistent. H, humility. Ang imong pagka mapausanon. O kini nagagikan sa imong makanunayon, malahutayon, masigihon, nga pagtuon sa pulong sa Dios ug sa imong paggaling niini pagmetabolize nimo nining Bible doctrine pinaagi sa enabling power of God the Holy Spirit. Unsa may R, resiliency. Unsa may resiliency? This is the ability to bounce back. So dili ka muriak ngadto sa mga tawo who fail you or hurt you, nga nagatamay baka kanimo, nagadaot kanimo, and generally let you down in life. Inay nga ikaw muriak, imong gamiton ang faith rest technique. Unsa man ang mga agenda sa faith rest technique? Of course, number 1, claim a promise. Sunod, think of what God can do to your problem. Kung magaling kay suliran. Unsa may sunod? Relax. Because God is in control. Mao ni ang agenda sa faith rest technique. So, unsa man ang ay karon? Integrity. What is integrity? Ang imong lealtad ngadto sa kamatuoran. Your loyalty to the truth. Unya ato ta sa S, stability. Unsa may stability? Kaligon. The consistency that comes into the life niya ng hamtong nga magtotoo. Now we're talking about the hamtong nga magtotoo nga nakakabot na gyud sa spiritual goal, which is spiritual maturity. Unya unsa man ang T? T, tenacity. Kini nagkahulugan, you hang in there. Okay? Padayon ka. Sa dihang ang things do not always go right. Now, na kay pagsalig, ligon nga pagsalig diya sa Dios. So, na kay kaligon, na kay kaisog. Okay? Kini, Dios nun nga kaisog ang buti pasabot. This is a byproduct of your consistency and persistency sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, sa diha nga ikaw manag-iya sa hingpit nimong pagsalig ngadto sa Dios, kana mo'y makahimo nimong gingon sa in English og constant, consistent, og stabilized. Ligon nga makabarog. Now, ingon nga usa ka bata nga magtutuo, masuso nga magtutuo as a baby believer, you should be aware nga dunay tulo ka level of spiritual growth nga mao ang baby believer, batang masuso nga magtutuo,
adolescent believer, ang hingkod nga magtotoo, o ang ikatulo, kinatumyan, mao ang mature believer. Hamtong espirituanon nga magtotoo. Now, whatever station in life nga ang usa ka magtotoo, ana, kini mo ang iyang full-time Christian service. Kaya ang pagka full-time Christian service does not necessarily means nga magatrabaho ka sa misyon, ingon nga pastor o evangelista, no. Ang imong pagka-ikaw nga magtotoo, mao ka na ang imong full-time Christian service. Kay, matud pa sa Colosas 3:23, ang matag magtotoo should so live his life as unto the Lord, not as unto man. O kita kinabuhi man one day at a time. Gusto? O kita nag-agad lamang sa grasya sa Dios. Ang usa ka magtotoo should so live his life as if it is his last. Ingon nga mo'y katapusan niyang adlaw. You see? Ang Diyos absolutely knows. Nakakita siya klaro, nasayod siya klaro sa matag gutlo sa imong kinabuhi, o sayod siya sa hingpit unsay imong huna-hunaon, unsay imong buhaton sa kinabuhi. Nas Lucas 12:2. Now, makaako ka ba nga mahimong pildiro sa atubangan sa Dios? Kay duha ron ba ka klaseng magtotoo, pildiro o mananaog? Winner believer or loser believer? So, ikaw papilion. You know what? Dabay rabat kita nini kalibutan na kasa. We only pass this world once. Gusto? Now, diya sa 1 Corinthians 15:22, ang pulong sa Diyos nagadeklarar niini. For as in Adam, all die, so in Christ, all will be made alive. Now, dugang pa yun niini. Ang magtutuo, kinahanglan nga, pahinumduman siya nga he is a spiritual salesman. Kasabot ka ba kung sa spiritual salesman? Ikaw, nagabaligya og usa ka produkto. Ug kanang produktuha, hingpit. Nganong hingpit man? Why is it perfect? Tubag? Kay kining produktuha nga iyang gida, hingpit tungod kay ang warranty nini, dayo na. Wala na katapusan. Kung niya pa yun, why bayad? It is free. Nganong mo may bayad? Tubag? Why bayad kini tungod kay dinha na may bayad din sa kumplito? Someone has already paid it up in full. O kinsa maning may bayad nini in full, si Ginoong Hesukristo. Sabot? Now, niya pag yun. Ang matag magtutuo, usa ka misyonaryo. He's a missionary. Gani, kitang mga magtutuo, utangan kita sa kalibutan sa mayong balita sa kaluwasan. Roma 14 nga sa 16. Dias Roma 10:14, nangutana kini, pangutana. How can they, kitang mga kadtong mga di magtutuo, kung saan Manila, pagsangpit sa usa, ngawa nila tuuhi pa. How can they call on the one they have not believed in? O, unsa Manila, pagtuo niya na sa usa ka tao, ngawa nila madunggi pa. Wa sila kadungog, bahin kaniya. And how can they hear ngaway tao nga musangyaw bahin ini?
How can they preach? Unsa man nila pag kanang sangyaw, pagwali, gawas, kung sila pinadala na nasa Roma 10:15. So si Apostol Pablo nagaingon, luoy in town o woe is me. Unsa ba ni Visayan o woe is me? Si Pablo nag-ingon, woe is me if I preach not the gospel. Na nas 1 Corinthians 9:16. Ang pulong sa Diyos nag-ingon, how beautiful are the feet of those who bring good news. Roma 10:15. Kaya binimo, ang pagtuo, kung mo tukbil kita bahin sa pagtuo, faith, mo abot kini sa usa ka tao, usa ka magtutuo, pinagay siyang pagdungog, ug pagdungog sa pulong sa Dios. Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, di man ini, ni ay pipila ka mga mahinungdanong mga punto nga angay masayran sa matag dili magtotoo. Okay? The following are very important points for every unbeliever to consider. Una, ang Dios dili buot nga naay malaglag. God does not wish anyone to perish. 2 Peter 3:9. Unya, ang Dios buot niya nga ang tanan unta maluwas. 1 Timothy 2:4. Unya, nahimo kitang mga anak sa Dios pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Galatia 3:26. Ang Dios miluwas kanato tungod sa iyang kaluoy, dili sa atong mga mayong binuhatan, no? Nana sa Tito Kapitulo 3 versikulo 5. Og ato paggining hisgutan ugma, dugangan nato mga punto atong we can add to all these things that we discussed today. Dinilaw na kita kutob, ining atong pagtuon niini, ug ayaw sipyat sa sunod niini. Sa pagpadayon nato sa pagtuon niini, meaning bahina, ug unta ikaw magmalahutayon, pinagi, sa pagdasig kanimo sa Espiritu Santo, magampo ta. Balaan na mong Diyos, salamat sa imong grasya. Kining panahon nga kami nagapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Bani kami sa among pagpauli sa tagsa-tagsa na mga panimalay. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma. Aron kami makapadayon ining among tulumanon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalang. Pinagi sa imong mga pulong, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.